Ikala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon, pizza 31 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, 81,000 nga balor sa droga na kumpiska sa buy-bus operation. Tourist Police Unit planong mugnaon sa Iligan. Task Force Iligan na Public Safety Office hapit na makumplito. Sa kauluhan, barbers gusto nga buhion pagbalik ang death penalty. Presidente Bongbong Marcos makapahigayon og bilateral meeting sa taas nga opisyal sa Singapore. Bureau of Immigration nagpahimangno batok sa mga Peking Overseas Employment Certificate nga gipamaligya online. Sa gawas sa nasod United Kingdom, Prime Minister Sunak gianunsyo nga magpahigayon ang nasod og general election. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Myanmar biktima sa pagbilanggo sa mga kasundaluhan. Ini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. O DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan na usab ang usa ka alias Raymart dito sa iyaang panimalay sa Purok 4B, Barangay Tambakan kagahapong adlaw Mayo 30 sa buntag. Napalitan kini sa mga operatiba sa Police Station 4 ug usa ka pakete nga gituang Shabu nga mobalor sa 300 pesos. Nakumpiskar usab gikan kaniya ang unom ka mga pakete nga gituang Shabu gihapon. Gibanabana kini nga motimbang og 16.2 gramos ang tanan nga mo kantidad og 81,000 pesos. Lakip sa nakuha ang usa ka electronic nga timbangan ug uban pa mga paraphernalia. Niadtong tuig 2023 nakalaya si Raymart human nga maserbisyuhan ang sentensya sa kasong pagbaligya og droga. Sumala pa niya tungod sa kapit-o sa panginabuhi ni balik siya nini ana si karon sa Police Station 4 diin gihikay na ang kaso batok ngadto kaniya. May coordinate karon ang Iligan City Police Office sa Department of Tourism alang sa pagbutang og tourist police sa syudad. Sumala pa ni Police Colonel Renante de los Santos ang City Director gusto sa Iligan City Police Office o City Tourism Office nga dunay tourist police unit sa Iligan. Giasikaso na usab ang resolusyon niini nga isumite sa Philippine National Police Region 10 ang DOT ang modeterminar sa panginhanglan sa syudad o Tourism Police mohatag og training og mga gikinahanglang requirements nini. Mo coordinate sa PNP og ubang mga law enforcement agencies. Muhimo sa palisiya og operational guidelines sa unit. Ingon man monitor mahimo nga trabaho unya sa unit ang pagpatrolya sa mga tourist destination sa Iligan, moimbestigar og moassess sa mga turista kon mabiktima sa krimen, muhatag og impormasyon sa mga turista kalabot sa paingon og asa luwas nga mag-star og uban pa. Ang presensya sa tourist police makatabang aron maprotektahan o mamahimong kumpiyansa ang mga bisita sa Iligan o masiguro nga magbalik-balik sila dinhi. Ang turismo usa sa mga gisuportahan kon usa sa gasuporta sa ekonomiya sa Iligan o ang pagpalambo sa turismo usa sa mga development goals sa kasamtangang administrasyon. Aduna nay gipilian karon ang lokal nga kagamhanan nga mga posible nga modumala sa Public Safety Office ingon man sa mga tawo nga adunay technical nga kahibalo sa pag-operate o pagmonitor sa CCTV footage tibuok syudad.
na instalar na usab ang 228 ka mga CCTV sa strategic nga mga lugar sa Iligan. Sumala pa ni Armin Aloro, ang head sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office, gitiwas na lang pagtukod ang Public Safety Conference Room nga magsilbing koordinasyon hub sa mga moresponde sa lain-laing insidente. Na-establisar na usab ang koordinasyon sa mga ahensya ug opisina nga maglangkob sa Task Force Iligan ana sa proseso sa pagkumpleto sa mekanismo sa pag-operate sa task force. Mosunod ang pag-launch sa Public Safety Office sa task force. Ang task force Iligan o Public Safety Office giawat sa Davao City din adunay koordinasyon o kooperasyon ang lain-laing law enforcement agencies o mga opisina sa LGU aron sa paghatag og seguridad og safety sa publiko batok sa terorismo, krimen o mga katalagman. Ingon man pagresponde sa lain-laing mga insidente. Kini aron sistematiko, paspas, insakto o giniusa ang ilang pagresponde. Nakaabot na sa siyudad sa Iligan ang AKAP, ang bagong social service program ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. og suportado kini sa House Speaker Congressman Ferdinand Martin Gomez Romualdez sa pamaagi sa pagpatuma ni Congressman Celso Gomera Rehencia. Ang AKAP o Ayuda Alang sa Kapos ang Kita program ang nagtumong nga matabangan ang mga minimum wage earners o mga trabahante nga kulang ang kita. Kini ang usa-usab ka pamatuod sa pasalig ni Presidente Marcos nga walay makalimtan sa usa ka bagong Pilipinas. Pamatuod usab kini sa panaad ni Congressman Rehencia nga tabangan ang tanang mga Iliganon. Ang AKAP mao ang tukma aron makabenepisyo ang mga tawo nga dili sakop sa social pension schemes o sa Pantawid Pamilyang Pilipino program kon for peace. Sa pamaagi sa AKAP ang mga kwalipikadong Iliganon nga makadawat og hinabang pinansyal gikan sa gobyerno. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas sa pamantalaan karong adlaw. Giduso ni Surigao del Norte Representative Robert S. Barbers nga subling pagbuhi sa death penalty sa nasod og ihilakip nini ang uban pang mga krimen. Gihimo ni Barbers ang pamahayag sunod sa nahitabong road rage incident sa may bahin sa Makati sa tunnel kon asa ang biktima usa ka family driver. Sumala pa ni Representative Barbers, usa ka Chinese ang suspect ug ang nasod ang nahimong lugar sa mga kriminal, terorista, espiya ug sleeper cell. Sa resulta niini nahimong katawanan ang Pilipinas sa tibuok kalibutan. Pangutana sa veterano magbabalaod kon giunsa nga nakabaton og pusel ang suspect nga usa ka Chinese bully og walay kukaluoy nga mipusel sa inosenteng Pilipino. Gisulti ni Barbers nga nagkagubot na ang sistema sa Pilipinas ang pagsalig gikan sa pinakaubos nga ranggo nga mga empleyado nga nagpadali o naghanay sa mga transaksyon alang sa usa ka bayad hangtod sa pinakataas nga opisyal sa gobyerno nga nagtugot o nga naghatag og gahom sa mga kriminal. Hinungdan nga nahimo sa mga kriminal ang ilahang gusto tungod kay gipasagdan sa mga opisyal sa nga makapangabuso. Sumala pa niya naguba sa kahiwian ang moral fiber sa mga Pilipino tungod kay ang pagtuo sa mga banyaga nga ang kada Pilipino ang adunay lain-laing presyo unsa man ang iya ang kahimtang og posisyon pwede kining masuhulan. Tungod niini gihatagan og katinawan ni Barbers nga panahona aron banhawon ang silot nga kamatayon og ilakip ang labaw pang mga krimen nga masilutan sa kamatayon. Nakatakdang magpahigayon og bilateral meeting karong adlaw si Presidente Bongbong Marcos sa bagong presidente sa Singapore nga si Tharman Shanmugaratnam og Prime Minister and Minister of Finance Lawrence Wong og Senior Minister Lee Hsien Loong. Sumala pa sa presidente gamiton usab nini ang kahigayunan aron maimbitahan ang bagong presidente og Prime Minister sa Singapore nga mobisita sa Pilipinas isip testamento sa lig-on nga alyansa sa atong nasod. Gisaulog sa Pilipinas ug Singapore ang ika-55 ka tuig nga diplomatic relations atoa sa Singapore ang presidente alang sa tulo ka adlaw nga working visit. Si Presidente Marcos ang naimbitahan nga keynote speaker karong tuiga
sa giilang Asia sa Premier Defense Summit sa Shangri-La Dialogue 2024 nga pagkahimuon usab karong adlaw Mayo 31. Una nang gipadayag ni Presidente Marcos nga iyang hatagan og katinawan ang tindig ng Pilipinas sa depensa sa diplomasya. Sobling nagpasidan ang Bureau of Immigration ngadto sa publiko mahitungod sa pagpamaligya og mga Peking Overseas Employment Certificate online. Pinasubay kini sa pagkasikop sa mga otoridad sa duha ka Pinoy nga mopaingon unta sa ubang nasod apan parehong mga piki ang ilang Overseas Employment Certificate nga ilaha sumala pang napalit online sa kantidad nga 500 hangtod sa 7,200 pesos. Sumala pa sa BI required nga makabaton og Overseas Employment Certificate ang tanang mga Pilipino nga mogawa sa nasod aron makatrabaho abroad o magsilbi kining exit clearance sa mogawa sa nasod. Giklaro sa ahensiya nga hugot nga gidili gayod sa balaod ang pagpamaligya o pagpalit og mga Peking dokumento alang sa illegal nga departure sa mga trabahante paingon sa abroad tungod kay kini matawag gihapon nga human trafficking. Samtang kalabot ini gihatagan og katinawan usab ni BI Commissioner Norman Tansingco nga gipahugtan nila ang pagbantay sa mga susamang kasos pamaagi sa ilahang gipahigayon nga data sharing agreement sa Department of Migrant Workers nga nagtugot sa ilang kawanihan nga gilayong masusi kon lehitimo ba ang mga certificate sa mga overseas Filipino workers nga mogawas sa nasod. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gianunsyo ni British Prime Minister Rishi Sunak nga adunay pahigayon nga general election sa umabot nga Hulyo 4. Ang nasod pinili ay nga mahitabo sa umabot nga Hulyo giaprobahan sa hari isip pamagi sa pag-dissolve sa kasamtangang parliament. Gipangutana si Sunak sa oposisyon kung nahadlok ba kini sa mahitabong resulta. Sumala pa ni Sunak nga wala siya mahadlok tungod kay nakaandam na ang naaswing adlaw bisan pa man kaniadtong niaging mga katuigan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho nga adunay mga Kristohanon sa Kachin State sa nasod sa Myanmar ang gibilanggo sa mga kasundaluhan tungod kay nahimo silang mga espiya alang sa mga rebuilding grupo. Sa mga baryo sa Kachin State, adunay 200 ka mga Kristohanon ang gidala sa tunghaan aron nga pangutanon og kulatahon og hulgaon og dayon patyon. Katuyuan nila nga muangkon ang mga Kristohanon nga nitabang sila sa mga rebelde aron nga mahulga nila ang mga Kristohanon sa nasod. Sa bag-ong taho, adunay 2 ka pastor ang gipatay sa mga sundalo tungod sa posibilidad nga espiya sila alang sa mga rebeldeng grupo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, frontal system ang makapiktar sa extreme northern Luzon. Ang Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan, kilat o pagpanalugdog, epekto sa localized thunderstorm. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kalit nga pagbundak sa kusog nga ulan. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:26 ug mosahop unya sa alas 6:22 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balita lokal, Coney Island.
sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.